lalaki nga mapatago ng sangahan nga Usming. Kini gibuhatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Usming. Kini sobrang pagmahal sa tuwang asawa ba? Masahay. Abusahan yun. Problema ko niya kung asawa kayo, sobrang kahinapat. Huwag maunang mahadlo ko nga basig, mahinagay ka na ko. Pero aron ninyo yung masahiran na ako ang istorya, ingong ko na ipagsugod nga ako sugilanon. I know I said that I was leaving, but I just couldn't say goodbye. It was only so deceiving to walk away from someone who means everything in life to you. You learn from every lonely day. I've learned and I've come back to stay. Let me try again. Let me try again. Think of all we had before. Let me try once more. We could have it all. You and I again. Just forgive me, oh, I die. Please let me try again. Usming! Daday, di araw day. Buang nga nabot naman din ako sa uwa day. Huwag ko kupantay na. Kanta-kanta ka man ko diha. Ano man, ako lang kasi mo trabaho din bay? Ano day? Nakapalimpyo na ko. Nakapanghugas na ko sa mga plato. Limpyo na. Limpyo na. Ang bata nagkakaon na. Ano day? Patutoy na nako. Ako na lang. Siwa pa. Wa pa kagkatutoy? Wa pa ko kaon ba? Karaanan na sa ila, Usming. Kumita na yan. Wa pa ko kaon day, oy. Kaya huwat naman ka. Magtungan kita. Sige, pagsuka na dito kay mag-ilis pa ko. Okay day, no probs. Okay, the table is ready. Day! Alina, day! Mga na ta! The table is ready to demolish. Day! Usming, asa mo mga sinina dito sa kwarto? Oh, wala day. Ako nang gilabhan tanan. Ala, kahanggaw, eh. Ha? Nganong gilabhan malimutanan? Ingon mga labhan tanan. Bugo gid ka, eh. Unsa mga oy? Di man tamang laba. Di taman labam suko. Unyang labatat, laban na to tan. Suko gyapon. Ang akong di ko masuko, nga hastang mga sinina nga nasa parador ang mga pinilo imo mang giapil og laba. Aw, ingon manggukang labhan tanan. Bugo jud ka, eh. Gay. Unsa may sulubon ako ini ron, ha? Nga hastang mga limpyo na kung para uran sa bahay giapil malimog laba. Bugo jud ka. Day. Ato kay. Ngaon na, ato kay. Ka naglamoy diha. Bungot itoy. Kadagara niya akong gianda mo pagkaon. Waitan, mabihan na, oy. Sakita sa uno ka niya, oy. Ikos na kom sa kardero. Waita ba yan? Kidlor tayo, oy. Ingon na ni kabagsik akong asawa. Kamay lang itong sipiat, piti na yun. Salig nga, di lang kong sukol ba. Basig mahinay ka niya na ako. Unya to. Ako ni pre ha? Ako ni. Pre, naunsam sa taon, eh. Napahak naman sa ka. Ito ni mapahag pre. Nibutoy rin eh. Bibutoy rin na. Sinaw mo kayo, abir kong pahak. Naunsam rin na. Ay, gihapag na takop kardero ni Bita. Ang Blita. Ha! Paita. Hakab daw sa wawa eh. Ang sulig nga, mahal kayo na ako siya ba? Pinangga kayo na ako. Pwede na maayo nga nanaon na kapirmis mong sawa. Bana taon ka, bida. Huwag na siya respeto ni mo. Lagi. Oo. Sukla pa ni mo. Isor kayo suklan ako. Akan nga anong taong lisod man. Sukol sa pre. Ha? Kung ako suklan, rambula mismo ka. Pre, di na mahimo para nako, pre. Ako, ikaw mo'y pari. Pari naman, padre di pamilya ka. Ikaw mo'y haligis, may main, unsaw ka. O lagi. Unya si mansad ko na'y atop sa panimahay. Mag-unsa mga nung haligi ko may atop. Probida. Paita na siya na, pre. Pakita ko na si Muha, pre. Permi naman na kita pre.
Usay, ang mga nilang ludan. Ludak. Di ba, boto kayo pasabot ba, pakita siya kung maglagot ka. Ikaw, hari sa panimae, pues, pakita siya si mo pagkari. Di na, pre. Di na. Dako yung gubot na itabo ka man, pre. Mas grabe pinakagdakong gubot sa Russia o sa Ukraine. Pre, Usming. Si pare mo to, kragi ako masumbungan sa akong mga problema. Sa higayon nga, magkagubot mi sa akong asawa. Tanang may tabon dil ba, ay may bawa ginawas pare mo to. Huwag siya tawon mo, itigsigig tambag na ako. Ano to? Diin mga ha? Kalag ka palang nawa din bay? Ay, dito ko silang pare mo to. Nag-unsa ka man dito, ha? Nagpalaban ka? Uy! Palaban ko. Nag-unsa ka man dito, ha? Nakagiring-iringan dito? Uy! Takka nga. Patak ka, ha? Kisay babae ni mo? Ang saan naman tawong ka dali? Masakpan na lang gani kang usminga ka. Karang itlog mong galumpong, lungi ko gina. Sakta ka dali? Ito naman ni Bayabas. Si Bayabas, kahilas baya nimo. Unsa gidak-an na lang juka ng imong itlog? Aw, tanaw ni Manny. Mura nagmansanitas. Kinot pa eh. Uy, tay! Among ko diyan eh. Oh, kami ni Osming. Yasas na na yung tilyang ni mo, ay nay. Oh, ikaw din nanay. Adi ay, wala nakakailan ako, uming. Ay, Sming. nakailam ko kus imong buhok na eh. Oh, lagi. Magbuo naman ko kayo. Adi, muratag ungo at tungbo ka. Ay, Karon di na eh. Dili na di mo rakungo. dili na. Amura nag-abat. Na. Taga. Unsa mo katilyang? Ay, lukol mo kagalit diya. Usba tong gisulti ni mo, unsa to? Mura kong abat, ha? Ha? Uy, duk, rogali. Nay. mata mo. Mas may tingali mo sodo na mga rebe. Og mag binukbukay mo diri sod. Aw, bukbukon ko magyud ni ron. Unsa man katilyang? Oy, Apa dia? Ngali mo tay, nay, dili mo. Kay ay, nanggawas na mga silingan mo. Ha? Mamaritis ra ba kay na? Dili mo sumari. Okay. Lingkod lang sa mo na tay kay mag-andam kog inyong mas snacks. sige do. Apili niya soft drinks do, ha? Pagkulata ka na ako, Andoy. Soft drink do ko. Ice water lang do. Ay, na soft drink. Ay, baw na siyang diabetic ni siya. Magsige inom ang supeng. Basta gidili gani, ayaw pag-inom. Musupak yun ka, bukbukon ta karon diha. Kabito, bisa kay blood ka, kaano niya po kag baboy. Baboy man na. May mana kay sa pagkapakanon ko ni mo buwan nga utros ang maka-high blood. Siyempre, mo pili kong baboy. Kanahan baya ni mo. Bida, sudoy. Eh, ako Hindi di pa to bida-bida ha. Sikaran ko ng bag-ang ni mo ron. Ay, Ay, tingog kay. Pasig aduklan sa ang nanay usab ron. kakidot biya ani, oy. Hoy, Usming. Nay, Asa mas blita? Di ara ko nay. Oh, naraman di ay ka diha. Wa man ka magtingog. Ay naapa magkukugi trabaho diri sa kusina nay. Oh, wa man ka magsulti. Be, tabangan ta ka diha. tay. Asa man? Pirmi kang duklo na nay tay. Ya, pirmi naman na. Orehos dito ni tay do. Oh, unsa? Duda ko tay. Kana blita ba? Tuwa na naliwat ni nanay. Nakatag-an di ka do. Nga naman, pirmi sa kaduklo niya. Sobra pa dukol tay. Gahapon nga igo ko takop kaldero. Hay, bida ning mga babayhan na. Unya tay, unsa may gigamit ni mong defense tay? Oh, ya, magbantay ka. Gabiti dayog ka ng the best defense. Oh. Unsa may best defense ni mga natay? Dagan! Tungo tay ito'y pagkakidot. Usming. Shh, Usming. Huy. Bangon sa mata sa pagmata ba? Usming. Bangon sa bagistorya ta. Uy, ano mo eh. Makapoy karugyakan ko ng naong ni mo ron. Binuang dadaya. Bangon sa lagi diha. Oh, Bangon ba? di ko mabangon ni mo lang yak ano ako naong. Yak-an to gid na. Kung wa pa ka mo bangon, Ano problema ni mo? wa ko'y problema. Ikaw ang dunay problema.
Ako na sad. Sige mo lang ako eh. Nganong dunay mancha ang kwelyos imong sinina? Unsa mo ka eh? Mabuling mo yun ang sinina ba? Pero ngano naman ang lipstick? Lipstick ka man ka di ay. Okay. Unsa? Unsa ha? Ha? Kinsay babae nimo? Kinsay babae nimo tug ana? Puro sa skauras na koron. Kinsay babae nimo? Ako'y babae. Uy, okay. Tug-an ba? Ay. Pwede nga na akong kinaurasan na to. Murag kong ibugno ang ungogod. Grabe kaya ako sa away. Isang unsan na lang yung buhaton. Huwag mo sulti niya nga dili na lipstick. O dili kitsap. Huwag yun mulurang yung kasuko na ako. Kunya to. Dong, sorry na dong. Unsa una damang ug sa akong kasuko ko. Hibabaya ka nga. Love ka ayo ta ka. Grabe yun sa dyan yung panggano. Puno mo tas kinaurasan. Sa iluan na lang ko kudong kud. Promise, dili na lagi mausab lagi. Saos! Ano nang tangan di mo usab litoy? Di na lagi, promise. Di ka nang paros. Ha? Di na ka man ng paros na ako. Dili na. Di na ka man muspusog kaldero sa ulo. Dili na, promise. Pantay na ako. Usban na. Di na lagi. Basta ilan sa kong pakita nga mga kanang mga paduda na ako ba. Nga may babae ka. Kaya dali naman kay kung magselos good. Huwag mo kung mababae ko. Manlaki na ka. Ha? Unsa? Wow! Tarong ha? Patak ka lang yung nagbira ko asawa. Gamay duda. Paksik na yun. Kaita. Nagpugong rin ko. Kay asawa lagi. Mahal po na ako. Unya, abay dili na itong usban pa nga dili na siya manapat na ko. Kay mamayang saad. Unya to. Munya ka na unsa naman imong kinawarasan ha? Nagpa-inject na ka. Usming, Para sa unsa man tayo. antitetanus ba? Antitetanus? Grabe sa ni mo tayo. Uy, may iring ng asawa o iro ba ka nga mga oras na ko. Pero, ito tayo. Unsa man sa nang uli mo? Klaro ba? Mura mo na ipahak. Klaro ba dong? Oh, klaro dong. Klaro. Klaro na. Mura ba ko pa man nayo? Nung sabi na tayo. Ay na, naigo man sa luwag ba? Grabe. Luwag. Dako ko ipahak. Dako, masag yung luwag. Manghod o gamay sa palag. Unsa mo dito? Unsa mo ito buwag na igo man kas luwag? Puspusan kang nanay mo? Nanay, muspos nanay mo luwag? Oh. Nadaan ba ko? Andoy! Andoy! Diyaan sa kadong hakay na nawak sa komandir dong. Patay, ato na yun tayo. Basig maigo na sa kas luwag nga mura ka na kuwag pala. Kakito. Osming! Day. Kuyawan sa tali mo eh. Kalit mo lang kagtungas ang luyo. Dako agsa ni mo na ko eh. Huh? Kung karon di na ka makadinay, may ebidensya na kung namabay ka. Pagtsoda dayo eh. Binuang na ha. Bisaan na naman kang di nagkamangamuras na ko. Di nagkamamuspos na ko. Di nagkamanamparos. Timan ito sa adi Mga mo. bitaw, ni saad ko ana, pero wako mo saad ga dili ko mangumot imong itlog mo. Kinsa ning giingnan nimo beautiful sa imong cellphone, kinsa ni? Wala patay na ako itong pulsara niya. Aw mapusa gid eh. Kung di ka mutug-an ako kung kinsa ni babayhana. Kinsa ni ha? Kinsa? Ay, pasultiyan ako. Karon sulte, kinsa ning imong gihinag beautiful ha? Kinsa? Ako ging na beautiful eh. Unsa ning mas imong cellphone? Ebidensya ni nako. Asa ko na ba? Kana unsa man ha? Kaklaro ana ha? Basa ha, basa ha. Hindi mo ko na beautiful god. Unsa man nila? Hindi na beautiful, but terrible. Beautiful ni. Laruan ako, but terrible. Hindi ka magbasa. Hala, pagkapungot sa itoy. Wa man ko mag-antiparagod. Wa man ka magsulti sa dako mo. Kulator kang nanay na. Ako na rin, ikaw mo sa itlog na. Ilong kumot di ay napay. Ay! Muna akong problema sa kasawa. Dili naman to ni siya ng paros, dili na mamuspos, di na ito mga oras. Pero mangumot na may nuwag itlog. Upgraded na kayong... Na, saon ka makantaw ni ako asawa eh. Layasan na balkan ako ni. Kalisod man sa dug. Ako'y mga lata niya. Mahinay ka niya na ako. Palihog tapag kitawang ko ninyo. Unsa man kung kamong pasulti akong usming. Okay, Ate Pres! Okay, ang sender na to karon
kadlaw, Goliath? Atong sinder at press, mauni si... kaniyot ha? Si... Lita? Usming. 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 Oh, si Usming. Problema lagi taon siya sa asawa. Dili man tuo taon siya ng paros. Dili man mamuspos, dili mga oras. Pero mangumutog itlog. Ha? Kisa man siya? Gapred gyud siya. Si Blita. Isa man yung kumunton ang itlog. Ka-Usming. Yan ang bana? Iyang bana. Yan ang bana. Okay ra, oy. Yan ang bana. Kumutay lang mo diha, oy. Mag-away, minuon mo, Usming. Agago, pag mangumot lang tao kumuton. Lain, saan ka na puro mag-itlog? Saan na siyang dugan, Ming? Oy, kumuta. Bitaw, Ay, excuse paano me. dalhin? Ngano mag-away pa man mo namin? Oy, para nako di man ang muangay mag-away ng kumot-kumot taon. Muunsa? Bam! Kisa may mangaway ang... Si Babina, magigadahan niya, Pres. Ay, ito si Babina. Babina! Ganong mangaway man siya, nagikumot. Oh, gikumot. Okay ra, uy. Gano'n ba na kumuton? Uy, ba nag-asawa man ka mo? Asa na ito mabasa nga gikumot ang itlog sa Kuno. yes, sa Bible ba? Naadi ay bam? Naan natin mabasa na? Ha? Sige, sige. Ano ba? Unsa man bam? Saman ba? Adi rin mabasa na to, ha? Okay. Oh, kung ari ka diri sa Sirach Kapitulo 25, versikulo 17. Oh. Kung ang usa ka asawa daotag buot, mausab ang iyang panagway, hangtod maingon siya sa usa ka mapungot nga uso. Usa ning uso? Lang ka ng beer? Di, Dear. kanang wild dog. Usa ba? Usa? Ah. Diba? Usa? Wild dog. Wild dog na. Oh. Ay, oo. Kanang usa ka Mura, di ko mura, na- wolf. Wolf, oh. Oh. Ana, wolf, wolf. Oh, usbo na to, ha? Mga misis, kung ang usa ka asawa Ay, uso beer din na. Oy, beer. Beer, kanang uso beer ba? beer, beer, oh. Kaya ang kanang kuan, Ate Pres, ang kanang usa, kuan man na, lagsaw man na. Oh, di ay, Oh, lagsaw ko yung sungay ba na magsanga-sanga. Oh, Ug ang kaning katong- uso, beer ni, kanang dagko ba nga murag. Dako nga. Oo, Dako nga. Manggukod man nagtao, guro, oh. Usbo na to, ha? Sirach, Kapitulo 25, versikulo 17. Kung ang usa ka asawa, daotag buot, mausab ang iyang panagway, hangtod maingon siya sa usa ka napungot nga uso. Ang iyang bana, mapugos paglakaw, og ang iyang bana, mapugos sa paglakaw, ug sa pagkaon didto sa mga kasilinganan, diin adto niya ipagawas ang iyang mapait nga mga panghupaw. Sakto to kayong atong sinder, no? Atong siya sa kumpare taon sumbong, may tungkol siyang asawa. Nga mga lata, manamparos, mamunal, og mandukol, niya manghapak, og takob sa kaldero. Kalain po na niya asawahan, no? Kanina ni ba nga, kanang kinaiya sa babae asawa, di ba maintanaw, no? Ang ako Di na naman paminahon, di maintanawon. ako na ibawa na presno kanang bisag dili lang manapat, bisag sa tagaw-taw lang, di juga ganahan ang bana mo uli. Dili. Oh, kanang nagor na kayo nga asawa. Bisan sa babae, bam, kung ang ilang bana, yun ana ang kinaiya. Namin na nang kinaiya sa bana po nga, abubuan, niya, tagaw-tawan ka, permi, niya, madugay kag uli, kung aga tagaw-taw, ni mo, ano ba, magkapungot, magkawa sa love. Kanabitong bisan ari lang ta sa mga hayop. Kanang babaeng iro nya mo dool ang babaeng laki nya mo ang babaeng iro kanang murag mo yang pakita yang tango. Mo islag ng mga babaeng mga laking iro managandayon. Samot ang tao doon na eksakto buot. Tinuod, Oh. Kanang gingon nila ba nga kanang na ang inigabot ka sa trabaho, kapoy imong lawas. Unya Sa batong kag tagaw-taw. Oh, nya gigutom pa ka. Namaol pa ka. Kadusingot pa ka. Mula ka og balik. Oh. Eksakto ni gingon diri sa Biblia nga ato sila laing bahay. Maunay kuan rason nganong ang ubang bana makapangita og kuan laing babay. Kailangan makompare ba nya sa ila samukan sila sa kinabuhi niya nga inana lang pirmi way kalinaw. Oh, muna. Parehara sa anak bam, imong anak kanang inyong panimay way kalinaw Gubot, o gubot niya labi na imong yang mga ginikanan sigig away. Ang anak-anak kargado dali maminyo. Kay gusto nga, doon na ilang kaugalingon na. Nga malikay siya sa ilang panimay nga gubot. Gubot pas lukot. So, gustong mulikay. Sakto nga itong giingos usa ka anak no nga mag-away ang girikanan yang ingno nga ma. Pa, ayun mo sig away kay dagko na me, mag-away kay mo ato bungtod ay saba kayo. Oh, lain pero bisa na. Bisan paglayo kay nahibaw ka nga wa na sa sila kalinaw, ana ba? Mas dito ba yun ang malinaw ng panimay? Malinaw na yung Malinaw, panimalay no. oo. So kanina itabo ko sa atong sinder nga ingon ani nga
hasta man sa iyang amahan ginagdaaw sa inahan. Oo. O murag na iyang asawa murag naliwat. So kaning nahitabo karon sakto na putong gingon nimo sa usang adlaw Ate Pres nga Nga. ipakita jud ang pagkabana. Oo, kana. Ang imong pagkabada. Tagka ba na? Nala! Ma'am! Pero usahay mas maayo man gyud Nga. Ate Pres no nga kanang naang sa inyong lingon lagi sa Ate Pres Goliath Ah. importante gyud nga magkasinabot ang magtiayon kay maggubot ang inyong pagpuyo ultimo inyong mga anak manglayas og apel ato sa laing bahay kay dili ganahan sa inyo kay samo kayo sig tagaw tawang asawa magsig away ang banag asawa uno sahay ang mga anak Sayo ba, minyo? mapugos paglakaw niya unguban sad magminyo og sayolan kay Para gubot ang oo. ilang panimalay. Di way kalinaw ba? Way Oh, kalinaw. idangop naman na sa kuan sir sa tingan sa Usming. Usming. Kanang naang idangop naman to sa pagampong ekonomi butan-butan diha eksakto pa nang gingon mo nga dili ka mubakyaw sa imong kusog. Oh, dili eksakto man gingon nga dili sa mubakyaw sa imong kusog sa imong bukto tungod kay kuyang tinud-on babae ra mang buhat malupig man sa niya. Idangop naman sa pagampos ako nang gingon udangop kita ni Senyor San Jose usa ka modelo sa usa ka maayong bana sa usa ka maayong pamilya. Ug salamat sa pagpanagat atong naman noon. Kung ako ang puzzle